Yung hapon, kung kulang kag pagtuo, dili kagayod mulungtad. Sa gingon, ang kabalaka kanunay maguna, ang pagmahay kanunay maulahi. And in between niya ng pagmahay o kabalaka, sa makausa-pausa ka pagpahinomdom og hagit uban sa tong pagtuo, maunta atong puy-an atong pagtuo diha sa pagsalig ng kabalaka, mabot pa na siya ug gani usahay makita o atong mapamatuod-an nga dili day tinuod ang kabalaka. However, mawala ang atong pagtuo pagsalig kung will succumb to sa kabalaka sa ato ang kinabuhi ban sa atong mga problema. Ay mas mo-entertain man gyud ta sa atong mga kabalaka o kahadlok, atong mga pangandoy, atong mga plano, until we come to the point nga malimtan nato ang mga gasa o grasya nga niya nato karon nining mga taknaa, nining adlaw o nining kinabuhi. Ang nahitabo sa mga tao sa panahon sa atong Ginoong Kristo, tuod kay uban silang pagduha-duha o pagduda, mao ba gyud kaha kini ang Mesiyas? Siya ba gyud kaha ang pinadala? Siya ba gyud kaha ang muluwas sa katawhan sa Israel gikan sa pagkaulipon, gikan sa kalisod, gikan sa kapitos? Mas gi-entertain nila ang kabalaka ug kahadlok basin og dili ni siya mao. Kay panday ra ba ni siya? Dili man ni siya abogado, dili man ni siya doktor. Ang ginagmay nga detalye sa mga panghitabo o kasinatian sa kinabuhi, nga dili lang usahay kanunay natong malimtan nga diha naana di ay naglihok ang gasa o grasya sa atong Ginoo, in which mas mo prefer pa ta nga mas dagko pa unta, mas labaw pa unta, mas daghan pa unta. Tinuod, dili man ta gusto ginagmay, gusto ta og dinaghan. Dili ta gusto ginagmay, gusto ta og dinagko. Makalimot kita, nagingon lagi nga a journey of 1,000 miles starts with a single step. Sa ginagmay. Ang ginagmay nga gibuhat sa atong Ginoong Kristo, dili nila madawat kay gusto man nila nga katong panghitabo nga dunay karwahe, dunay mga sundalo mabot muluwas sa Israel. Sama sa kahinangop sa mga Israelitas o mga Hudeo nga daw gibundakan sila og daghang mga langgam mana ikan sa langit tungod kay lagi sila gigutom, tungod kay gusto nilang matubag ang ilang kagutom. Maumansab sa ato ang bahin, sa ato ang mga pangandoy, sa atong tinguha, bisan diya sa atong mga pagampo. Daw gusto nato nga mulihok o mohimo og milagro ang Ginoo sa dinagko nga paagi. Kamabot kita sa punto nga bisan sa ginagmay nga buhat, bisan sa ginagmay nga panghitabo, daw we will never recognize God's hand or hands working in us and with us. Dili ba gyud ta makaingon og milagro kini sa atong kinabuhi karon nga kaginihang buntag ng mata ta, dunay kahayag, nanarbaho ng lakaw, ng lihok. And now we come to the point nga hapon padulong ta sa pagpahulay, mga tulog. Mabisang unsaon nato og palit og unsa nakakusog nga mga suga ato ibutang sa gawas sa atong balayo sa kadalanan, di man gyud musudlot ni atong mga mata kay magsigar gyud kanunay, mupiyong man gyud, matulog man kita kay gabi na lagi. Simple, ug yano lang ang mga milagro, mga panghitabo sa atong kinabuhi, in which all we have to do is just to recognize. Mopod ang nahitabo sa taga Corazin, taga Bethsaida, taga Capernaum. Gusto sila og mas dagko pa nga mga panghitabo nga ilang makita. And actually,
gusto nila ang ilang kagustuhan may sundon sa Ginoo. God works in a simple and ordinary way. Muna ang hagit sa atong kinabuhi nga atong pangitaon atong sination ang Ginoo dia sa simple ordinaryo nga kinabuhi o mga kasinatian sa atong kinabuhi matag adlaw matag utlo. Then we hope and pray nga ang atong pagtuo atong pagsalig mutubo o mudako aron kini mahimong mabungahon o mahimayaon diha sa pagtuo ang atong kaluwasan atong gisalig kay diha sa atong makanunayon nga pagtuo kita naglaom sa kinabuhi nga walay katapusan, kinabuhi dito sa gingharian ang pinakadako nga milagro ug misteryo nga atong gipaabot gikan ining kinabuhi ngadto sa sunod. Og niana atong makita atong mabati ang gahom sa atong Ginoo nga nag-uban naglihok og nagpahitabo kanato kung atong tugutan siya nga mutultol mugiya mudala kanato sa kinabuhi sa kaayo katarong sa kinabuhi sa kaluwasan. Naot paunta.